Good morning. Mayong buntag sa tanan. Kung excited na ka nga musimba sa atong buhi nga Dios, palihog mo tindog ka sa imong lingkuranan aron atong ihalad ang atong unang panimbahon nini nga kabuntagon karon. Hallelujah. Doko lang ang ato ang ulo, atong kasing-kasing ug una-una atong ipunting sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ug gamhanan Dios nga langit nun, aniya kami nini kabuntagon o Dios. Nagapasalamat sa imong presensya, pinagi sa imong balaang espiritu. O Dios, amo kang gi-welcome Lord, nini nga dapit Ginoong Dios. Lord, amo ning gihalad diha kanimo Ginoong Dios. Lord, among tinguha Ginoong Dios, ay imong presensya Ginoo. Kay kun wala ka Lord, wala kami mahimo Ginoong Dios. Salamat Lord, mo'y among mapag-ampo Ginoong Dios. Lord, na mabati ka namo sa mong kasing-kasing, sa mong una-huna Ginoong Dios. Tungod kay ikaw ang tinuod na mong kalipay Ginoong Dios. Ikaw ang tinuod na mong kalinaw Ginoong Dios. Hallelujah, salamat kayo o Dios. Kung akin nga dapit sa imong presensya Ginoong Dios. Bisan pa sa mga kaigsuunan Lord, nga kaming Ginoong Dios, na agyod ang safety Ginoong Dios. Dili yun sila malit Ginoong Dios. Hallelujah. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios. Angayan ka sa mong pagpasalamat, pagpasidungog Ginoong Dios. Tibok katungganan, imo lamang amo kang pasalamatan. Pinagi sa ngalan, samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen o Amen. Hallelujah. Come on, a shout of praise this morning mga Ikson. Ang Diyos maayo kayo, amen. Ang Diyos maayo kayo, amen, amen. Hallelujah. Ningon ang pulong sa Ginoo. For the Lord is good and His mercy endureth forever. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo. Kisay naala Sunday, say amen. Kisay gusto nga mo duol diha sa Ginoo, say amen. Ingon ang pulong sa Ginoo, if you draw near to Him, He will draw near to us. Then the big question is this: unsaon man nga may mong maduol diha sa Ginoo? Number one is worship. Amen. Worship is number one. Come on, a shout of praise this morning. Come on, hallelujah. Come on, sing hallelujah. Woo, come on. Come on, hallelujah. We worship your name, Lord. Salamat, Ginoo. You are good, Lord, and your mercy endureth forever. Come on. We worship your name, Lord. Hallelujah. Salamat, Ginoo. Salamat sa imong gugma kanamo, God. We want to scream it out of your goodness. Hey, we worship your name. Salamat, Ginoo. Come on, clap your hands, come on. Hallelujah. Come on, everybody. I want to scream it out from every mountain top. Your goodness knows no bounds. Your goodness never stops. Your mercy follows me. Your kindness fills my life. Your love amazes me. Everybody, and I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. You are good all the time, Lord. Come on, say nothing. Nothing and no one comes anywhere close to you. The earth and ocean sleep, only reflect. Come on, sing. And in my darkest night, Jesus, you are the light of my salvation, Lord. Say you love. Your love amazes me. And I sing because you are good. Everybody dance. Because you are good, and I shout because you are good. You are good, Lord. You are good to me. And I sing because you are good, and I dance because you are good, and I shout because you are. Come on, say with a cry of praise. You are good. With a cry of praise, my heart will
will proclaim. Everyone shout, you are good. You are good. Yes, you are, Lord. You are good. In the sun or rain, my life celebrate. We declare this morning, You are good. yes, you are. You are good. Sing with a cry, with a cry of praise. My heart will proclaim, you are good. You are good. In the sun or rain, my life celebrates. You are good. You are good. And I sing because you are good. And I dance because you are good. And I shout, Lord, Because you are good. You are good to me. And I sing because you are good always, God. And this because You are good, and I shout because you are good. You are good, good to me. Oh, you are good always, Lord, and your love endures forever. Oh, good to me. Oh, we worship your name. Good to me. Come on, shout praise. Hallelujah. Woo! Come on. We worship your name, God. Ang atong Diyos, mayo. Walay makalabaw. Come on, church. Let's give Him praise. Woo! Thank you, Lord. Medyo ka mahitunggan, Ginoo. Wala do'y makalabaw. Come on, church. Woo! Hallelujah. Ato i-deklara karon igsoon. Yeah. Here we go. Atong Diyos maayo. Eh! Iya kita niya timan. Wala ta niya pasagli. Panahon sa kalistanan. Wala dyan Ginoo. Mausama ng imong higala. Mausama ng imong hinigugma. Mausama ng imong ginikanan. Apa ng Diyos, wala ipagkausap. Atong isinggit, pusa singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sayaw, sayawin siya. Lukso, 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 come on. Lukso sa kalibay. Ang atong Diyos, wala ipagkausap. Come on, ang atong Diyos. Ang atong Diyos maayo. Iya kitang iyatiman. Yes, Lord, anytime. Wala ta niya pasagli. Panahon sa kalistanan. Mausapan, mausama ng kabukiran. Mausama ng kalangitan. Mausama ng kalibutan. Ang atong Diyos, wala ipagkausap. Pusa singgit, singgit, come on. Singgit, hallelujah. Isayaw, sige sayaw. Sayawin saya atong ilukso. Lukso, yeah. Lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, wala ipagkausap. Pusa itong isinggit. Pusa singgit, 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 hallelujah. Sayaw, sige sayaw. Sayawin siya. Ilukso, lukso, ilukso sa kalipay. Ang atong Diyos, wala ipagkausap. Pusa singgit,
lukso, lukso, lukso sa kalipay. Ang atong Diyos, walay pagkausap. Ang atong Diyos, ang atong Diyos, walay pagkausap. One more time, ang atong Diyos, ang atong Diyos, walay pagkausap. Oh, did you come bago, Lord? Unchanging God. Woo! Jesus. Salamat, Ginoo. Come on, a shout of praise this morning, mga igsoon. Come on, singgit sa kalipay, sa atong Diyos nga dili mausab, sa atong Diyos nga gamhanan, sa atong Diyos nga manuluyon, matinabangon. Come on, a shout of praise this morning. Hallelujah! Hallelujah! Salamat kayo, Ginoo. Come on, ipataas yung kamot sa Ginoo, mga igsoon. Come on. Salamat, Lord. This is the reason. That's why we are alive this morning, Lord. Nga mong palibot, mausap, Ginoo. Kung ikaw nga mong gilagaran, dili, Lord. Salamat kayo, Diyos. Lord, you are the vine, Lord. And we are the branches, Ginoo. And apart from you, we are nothing, Lord. That's why ikaw ang tinubdan, Ginoo. Ikaw ang among kusog. Salamat kayo, Lord. Ikaw ang among tanan, Ginoo. Hallelujah, we worship your name. We worship your name, Lord. Not because of the things you've done for us, but because of who you are. Jesus, ikaw ang tinubdan sa tanan, naghatag sa kusog ko, gamhanan ang mga pulong mo, naghupay sa kasing-kasing ko. Jesus, ikaw ang tinubdan sa tanan, naghatag sa kusog ko, gamhanan ang mga pulong mo, naghupay sa kasing-kasing ko. Kiluwas mo ako sa sala ko, giula mo ang dugo mo, gitubos mo ako sa gugma mo. Angayan kang himayaon sa buwan mo, takus kang dagon, simbahon og halagaran, kasaligan, mahigugma, gamhanan, buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinubdan sa tanan. Come on, I would like to request ang atong mga women's network, talang babae mo kanta. As the men, magpasalamat sa Ginoo. Tanang babae mo awit diha sa Ginoo. As the men, magpasalamat sa Ginoo. Come on, paggawas mong tingog. Sa kusog ko, Salamat, Lord. gamhanan ang mga Tinuod, Ginoo. pulong mo, Tinuod, Lord. nagbuhay sa kasing-kasing Now the men, tanang lalaki mo kanta. Jesus, ikaw ang tinubdan sa tanan,
naghatag sa kusog ko. Gamhanan ang mga pulong mo, nagupay sa kasing-kasing. Kung ang tanan giluwas, giluwas mo. Come on, let's declare this morning. Sa sala ko, Salamat, Ginoo. Salamat kayo, Lord. iula mo Ang dugo mo, gitupos mo ako sa gugma mo. Siya ngayon, angayan ka, himayaw sa buhat mo. Kay ikaw, Lord, takos kang dagon. Simbahon o alaga, kay ikaw kasaligan, kasaligan. Mahigugmaon o takos kang dagon mo, Diyos. Takos kang dagon. Simbahon o alagaran, kasaligan. Mahigugmaon o gamhabuhan. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinugdan sa tanan. Whoa, tapos kang dagon. Oh Lord, simbahon o alagaran, kasaligan. Mahigugmaon o gamhanan. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinugdan sa tanan. Although you want to say, takus kang dagon, takus kang dagon. Come on, shout it out. Simba. Come on, just raise your voice this morning. Muna itong yan ni karong kabuntagon, mga Exxon. Ang presensya sa Ginoo. Mahigugma. Takus kang gaygon. Takus kang You are worthy of my praise, Lord. Kasaligan, mahigugmaon o gamhanan. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinugdan sa tanan. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinugdan sa tanan. Buhi ka, O Diyos. Buhi ka, O Diyos. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinugdan sa tanan. Come on, let's worship the Lord. Oh, come on, come on. We worship your name. Salamat, Ginoo. Oh, we worship your name.
Come on, just make your new song diha sa Ginoo mga igsoon. Worship is not about the song. Worship is about your spirit connecting to the Spirit of God through worship. Worship is not about the atmosphere. It's not about even your feelings. Worship is about Jesus. Come on. Dili hinungdan, dili babag imong pagbati ang mga igsoon, nga dili nimo makabot ang presensya sa Ginoo karong kabuntagon. Whatever struggle you have, whatever sickness you have right now, forget that. Just seek the Lord this morning. Come on, just make your own song this morning sa Ginoo. Come on. Come on, just tell the Lord, Lord, salamat. Just tell the Lord, I love you, Lord. Come on. Oh, Lord. Come on, more. Worship is about Jesus. Come on, more. Come on, salamat, Ginoo. Go, just tell Him, ikaw akong tinubdan. Inang Ginoo, ikaw akong kalipay, ikaw akong kinabuhi, Ginoo. Sige mga igsoon, ipagawa si Muntingog. Oh, Lord. Oh, God. Come on, those who will join here to God, He will join here to us. He will prove it this morning. Ang mangita, mga kaplag, ang manuktok, pag-abrihan sa Diyos. Those who will ask will receive. Come on. Come on, come on. Let's cry to the Lord, Lord. Here I am, God. Here I am drawing near to you, Lord. Lord, patasim kamot sa Ginoo nga igsoon. Mo na tong giyan ni karong kabutagon to give worship sa Ginoo. Come on, you are unrestrained. Wala makapugong kanimo karong kabuntagon to give your best worship. Come on, just tell the Lord, Lord, I love you. Come on, pagawas di Muntingog, Lord, I love you, Lord. I need you, Lord. Ikaw akong tinubdan. Come on, ikaw akong kalinaw, Lord. Ikaw ang akong gusto dalang panan, Ginoo. You are the great shepherd, Lord. You are my Abba Father, God. You are the true vine, Ginoo. You're the lover of my soul. You are my Redeemer, Lord. You are my Comforter, Ginoo. You are my strength, Lord. You are my peace. You are my everything. Come on, more. You are alive in me. Holy Spirit, touch every heart this morning. Come on. Come on, be filled with the Holy Spirit this morning.
gamhanan nga Dios. Oo, ako ang kasaligan nga Dios. Oo, ako ang Dios nga inyong gisimba. Ako ang inyong Dios nga nagluwas ka ninyo, nagdala ka ninyo sa kamatuoran. Isang yaw pagayo ang akong pulong, isang yaw ang akong gugma, isang yaw ang akong kaluwasan, isang yaw ang tanan nga pagkamaayo. Gumikan kay ako hapit na moabot. Ang akong pag-abot, magdala og ganti sa matag usa. Ang akong pag-abot, dili ninyo masayran. Ako lamang ang nasayod sa takda ug saktong panahon sa akong pag-abot. Apan sa akong pag-abot, paminaw kamo pag-ayo. Sikilon ko kaninyo ang kamatuoran sa dakong gugma ug kaluwasan nga ako lamang ang bugtong makahatag sa matag usa. Wala sa kalibutan, wala kanimo, wala sa tawo, kundi ako lamang. Pusa simbaha ako, pag maputli sa inyong kasing-kasing, kay gilantaw ko o gisusi ang sulod sa inyong kasing-kasing. Nailhan ko ikaw, nabasa ko, bisa na imuna ako na sa pagkakaroon. Isendro ang imong kasing-kasing kanako. Ako ang naghulma kanimo. Ako ang nagbutang kanimo sa dapit imong gikahimutangan karon. Ayaw man sahi ang kaluwasan nga kung gihatag kanimo. Gisilyuhan ko ikaw sa pagkabalaan. Gisilyuhan ko ikaw sa pagkamatarong. Gibutang ko kanimo ang silyo sa balaan nga espiritu sa Dios. Mugiya kanimo, mutultul kanimo, muhatag kanimo sa kinabuhi nga walay katapusan. Pagmatinod-anon, ayaw pagpamakak. Silutan ko ang tanan nga musalikway ka na ako. Busa, pagbaton sa putli nga kasing-kasing sa akong atubangan. Kay habit na ang akong pagbalik alang sa magluwas kaninyo akong mga anak. Nagingon ang pulong sa Dios. Yes, Lord. Salamat, Ginoo. Come on, taas yung kamot sa Ginoo, mga igsoon, as we sing this part. Takus kang daygon. Takus ba siyang daygon, mga igsoon? Takus bang daygon ang atong buhay nga Dios? Now sing this from your heart as our thanksgiving. Everything you've got right now, tibuok pagtuo, tibuok gugma, tibuok pagsalig, ibutangan ng kantaha, mga igsoon. Takus kang with all your heart, come on, just sing. Go, simba, on every word, just mean it. Kasali, mahigugmaon, oh, takus kang daygon, o Dios, takus kang daygon. Yes, you are, Lord. You are worthy. Simba, halagaran ka sa kan mahigugma. Yes, you are.
Gamhanan. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinubdan sa tanan. Buhi ka, O Diyos, ikaw ang tinubdan sa tanan. Come on, a shout of praise this morning sa atong Diyos nga buhi, sa atong Diyos nga gamhanan. Come on, hallelujah! Hallelujah! Yes, Lord, salamat, Ginoo. You are worthy of our praise this morning. Salamat sa imong saad, Ginoo. Salamat sa imong pag-remind kanamo. Salamat sa imong presensya ang imong gibubo sa imong katawan. Tinuod kayo ang imong pulong, Ginoo. Sa diyang muduol midiha kanimo, ikaw muduol kanamo, God. Salamat kayo, Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Everybody shout amen. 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 Hallelujah, hallelujah. Makapaglingkod na mga igsoon. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo sa iyang presensya. May buntag sa tanan. Okay, so this time is returning and giving time diha sa Ginoo. Amen ba? So this verse, isa ni siya sa akong mga devotional early this year. And it's good to be reminded with this one, na sa Mark 6, verses 35 to 43. And when it was late in the day, his disciples came to him and said, "This place is desolate, and it is late in the day. Send them away that they may go into the surrounding country and villages and buy themselves something to eat." But he answered them, "You give them something to eat." They asked him, "Shall we go and buy 200 denarii worth of bread and give them something to eat?" He said to them, "How many loaves do you have? Go see." When they knew, they said, 5 and 2 fish. They sat down. He commanded them that everyone should sit down in groups in green grass. They sat down in ranks by hundreds and by 50s. He took the 5 loaves and 2 fish, and looking up to heaven, he blessed and broke the loaves, and he gave to his disciples to set before them. And he divided the 2 fish among them all. They all ate and were filled. They took up 12 baskets full of broken pieces and also of fish. So, in this verse, I was reminded, may I ask you first, have you experienced to be in a desolate area or place? Or should I rephrase it? Feeling abandoned, feeling lonely, feeling desperate, feeling walang-wala. Example, nawalan ba kag trabaho? Walay trabaho, mga due dates, mga ingan-anak nga mga butang. During this time, we tend to decide on things we thought was best and right. Diba? Kay gamay raman akong kwarta, mo niya akong buhaton. But we see in verse 35 and 36, this place, ana ang mga disciples kay Jesus, this place is desolate, and it is late in the day. Send them away, and that they may go into the surrounding country and villages and buy themselves something to eat. Sometimes we solve problems on our own, what we think was right. Unsay tama. Have we tried that one? And when God tells or commands us to do something, di ba ning ana si Jesus sa ilaha? In verse 37, Jesus answered them, "You give them something to eat." Di ba mo ni ingon ni Jesus? Unsay tubag sa mga disciples, they still answer, unsay lang hunahuna nga tama. Sa ingon nila, they ask him, "Shall we go and buy 200 denarii worth of bread?" So 200 denarii is equivalent to 200 days of work. Kaya ingon dito sa Bible, ang 1 denarii daw is equivalent to 1 day of work. And give them something to eat. Mo to ingon sa mga disciples. But no, God is asking us in verse 38, "How many loaves do you have?" Wala siya nag-ingon, lakaw adto dito. Sa gipangutanan ni Jesus, "How many loaves do you have?" God is also asking us today, igsoon,
How many loaves do you have? I'm not telling you to give everything you own karon. Tanan nga naa sa imuha, dili guro na mao. But I'm asking you, unsa gi-impress sa Ginoo sa imuhang kasing-kasing karon? Because sometimes, have you tried when you receive something, kani para ni siya sa Ginoo ingon ani, without asking, unsa jud ay gusto sa Ginoo nga ihatag nimo sa iyaha, iuli nimo diha sa iyaha. Have we tried that one? Because when God asks something from us, He doesn't intend to take things out from us. Wala siya niingon nga ambina, no. He wants to see our hearts as we give. Our obedience as we give amid sa kakulangon nga ato gina-experience karon. God knows unsa ato mga giagian, God knows kulang, God knows ingon ani. But amid sa ana ba gusto makit-an sa Ginoo ang atong heart, our obedience amidst this circumstance. Amen ba? And as we give to God what He is asking from us, na as of verse 42 and 43, they all ate and were filled. They took up 12 baskets full of broken pieces and also of fish. So as we give diha sa Ginoo, dili ra ikaw ang panalanginan igsuon. Amen ba? But also the people that are in desperate need. They all ate. And sa verse 42, they all ate and were filled. Wala lang nga na-satisfy lang sila, but nabusog sila. Gusto ba ka nga mahimong instrumento nga mabusog ang atong mga igsuon nga naa sa gawas igsuon? And dili lang ang mga tao ang nabusog. And when ang Ginoo mo balik, dili lang na times 2. Amen? Dili lang na times 10 or even times 50. Amen ba? But as we read this verse in 43, na ay nabalik sa ilahang pila, 12 baskets full of broken pieces and also of fish. We can never outgive God igsoon. Dili nato malabwan sa naghatag ag 100 karon, no, dili mo balik ang Ginoo sa imong 50 or even 100 lang. We can never outgive our Creator, the owner of everything. Amen ba? As I said earlier, when God asks something from us, He doesn't intend to take things out from us. He wants to see our hearts as we give, our obedience as we give, amid sa kakulangon nga ato gina-experience karon. Are we ready to give igsoon? Manindog ta? So before you give, let's close our eyes. Let this word from the Lord reflect from you. How many loaves do you have? Let me pray. Amahan, you are the owner of everything, Lord. Sorry for the times that we limit you. Sorry for the times we solve things out from our own. Unsay gusto namo, unsay tuon namo nga tama. But God, let us depend on you in everything, and even to these finances that we have, Amahan. Sa pagbalik diha sa imuha, sa imong gihatag diha kanamo, salamat Lord sa pagpanalangin, even sa tanang kamot nga naghatag karon. Faithful ka, Lord God. Faithful ka nga iuli ning pilo, Amahan. Salamat Lord sa kasing-kasing nga nabag-o karon. Salamat sa mga kasing-kasing nga na-challenge to give more diha kanimo, Amahan. In Jesus' name we pray. Amen. Let's give. Breaking of every chain and the fear that held me, I refuse to agree with the lies they told me. Ay buntag sa tanan. Kinsa man ang naa diri karon buntaga nga excited. Parehan ako. Because I know, no, every Sunday nagibuhaton ang Dios sa ato mga kinabuhi, di ba? No, so manindog ta para sa pulong sa Ginoo.
abrihan nato itong mga Bible, itong gadalag Bible sa Salmo 91, verse 1 ngadto sa 6, naging unang pulong sa Ginoo. Whoever goes to the Lord for safety, and whoever remains under the protection of the Almighty, can say to Him, "You are my defender and protector. You are my God. In you I trust. He will keep you safe from all hidden dangers and from all deadly diseases. He will cover you with His wings. You will be safe in His care. His faithfulness will protect and defend you. You need not fear any dangers at night or sudden attacks during the day, or the plagues that strike in the dark, or even the evil that will kill in daylight." Magampot ang mga igsoon. Father, thank you so much for your word this morning. Salamat Ginoo sa ako mga kaigsuonan nga naa dinhi Lord, bisan pa sa ulan nga imong gihatag. Thank you so much Lord, and I pray this morning nga matag-usa na mo Ginoo, mahimo jung makadawat sa mensahe nimo karong buntaga Lord, mahimo ming makorektahan, mahimo ming matandog ang among mga kasing-kasing Ginoo, mahimo ming makasabot Lord God ug dugang pa Ginoo Lord, mahitungod nimo Ginoo. Salamat Lord, in Jesus name we pray. Amen. Amen. Maglingkod na ta mga igsoon. Okay. Kinsa may mo agree nako karong buntaga that every time makapaminaw ta sa pulong sa Ginoo, no, ang atong pagtuo diha sa Dios mahimo magatubo. Salamat sa pulo nga ning amin dining dapita. Ako balikon, kinsay nagtuo karong buntaga that every time we hear the word of God, our faith increases. Di ba? No? So, excited ba ka karong buntaga? Maghisgot ko, ang title sa atong mensahe karong buntaga is In the Presence of the Almighty. Akong balikon, in the presence of our Almighty. So, na ako'y pangutana, kinsa man ang naa dinhi nga parihan nako nga naay kanang traumatic experience ba? No, kana bang na-experience ba nimo ba nga kanang lisod mawala sa imong unahuna, no? Siguro maot siya, negatibo siya or positibo ba siya, no? Kanang experience nga kanang lisod kaayo walaon sa unahuna kay pamati na to ning marka na gyud siya sa tong kasing-kasing, ning marka na gyud sa siyang unahuna. Kana bang feeling nga kanang natikasan ka, feeling nga kanang naisahan ta, no? Kanang feeling ba nga naa ba sa situation nga nagansi ba ka o napildi, nalimbungan o nabinuangan, ug nihimo ning nahitabo sin kinabuhi kay gibati ka nga dili nimo kaya or gibati ka nga dili manggug ko maayo anang mga atong dapita mo tong nahitabo to sa ako no? Kulang manggug kog knowledge atong dapita mo nang naingon anihan ko, mo nang nahitabo to sa akong kinabuhi, or ako ra manggud isa mo nang wala nako na overcome tong situation sa ako ang kinabuhi, no? Let me share to you my kaning experience about ani back in my elementary days. No? Sa una, sa elementary pa ko, kasi ako, batang 80s. No? Batang 80s, wala may gadget sa una. Ang amuang activity as bata during that day, kay outdoor, like mga anak mi diha luyo sa Gaysano, kay kakahuyan man ang luyo sa Gaysano, manirador mi diha mga unsay paniradoro na mo. And then kanang pantalan sa mga batang 80s, isa na sa mga kanang nindot na kay nga laaganan na mo, maligo mi dihag dagat sa pantalan. Isa ka adlaw, no, kaning dalan sa nga dili jud nako malimtan ning nga lugar, kaning dalan sa Barangay Santiago, kanang luyo sa elementary school, dalan man na basketballan diha. One day, ning abot na sa point nga kanang pwede na mi maligog dagat without our parent, without our tito, without elder, no. One day, kuyo ko sa akong amigo, I think grade 5 siguro ko ato nga time. Gikan mi naligo sa iyo, mi mo mata, maligo dagat, kaog saging prito, then mo hike mi da Santiago padulong San Pedro pauli. Isa ka adlaw niya na kanang lugar sa Barangay Santiago, ning agi mi diha, kuyog sa akong best friend. Enjoy kay mi, ga-hike mi. Pag abot jud na mo anang basketballan, luyo sa elementary school sa Santiago. Natingala ko kay daghan kayong mga sumbag ning abot sa akong nawong,
akong amigo na nahagbong na siya sa dalan, naay mga sipa, napay mga batanon, napay mga dagko na nga padulong na mo nga ilhaming kung kuan gipaulanan mi og mga sumbag og mga sipa. And then na-shock ko sa akong pangidaron, first time to nako nga kanang naka-experience yung nato bang lagi pang sumbag mi wa mi kabalo nangagi rami sa Barangay Santiago sa akong kahadlok, no, dingdagan ko nabian ako akong kauban ug ninguli ko sa mong balay ug nanghinukto ko, no, grabe ang fear nga ako ang gibati, grabe ang kahadlok na balaka ko unsaon ko sa kong mama, wala ko kasabot nganong hilabtan mi, nganong nasumbagan ko, wa ko kabalo kinsay akong balusan, no. Pag-abot ito nga time, ang akong una-una, how I wish kanang na ako'y kuyog nga kuya unta nga ning uban na mo para dili mamingin nato, no. How I wish na ay superhero unta ning abot unta si Superman nga atong gitabangan mi, nauntay ning save na mo, nauntay ning protect na mo. No, how I wish sa amo ang panahon ang mga superhero was Ultraman, mga inana, nauntay someone nga ning duol dito sa tapok ug ning stop sa mga nanghilabot na mo. Or misig si Cardo Dalisay na lang unta, no? Ning abot unta siya dito ning pito aron walay dili may masakitan. Pero it's so good to be true tungod kay ang superhero dili dai sila tinuod nga makaprotektar nato. No? Kada day makita nato sa TV nga sagmon ang bala si Superman si pusilon dili madutlan, no? Hangtod sa TV lang dai sila. Ug tungod ato nga experience hantod karon dili na ako makalimod sa akong kagulingon kay kanang dalana diha ako tigpalitan karon og kanang puto maya og kanang para breakfast. Hangtod karon umanha ko din na madala nako ang kanang magkuan ko ba kanang alert mode ko every time mo agi jud ko dito tong dugara mangandam jud ko kanunay alert kay ko dayon dili na ko ikalimot sa kung naang fear every time mo adto ko dito maski nalahi na ang itsura sa lugar. It's because of my experience. No? Nga kanang makaana jud ko ba? No? Dito dapita gidaog-daog ko. Dito nga dapit napildi ko, naisahan ko, nasumbagan ko nga wala ko nakabalos, no. Walay tabang ning abot sa ako ang mga friends, sa mga kuya, walay tabang, walay backup gikan sa amo ang relatives, wala jud ko nakabalos, no. Sakit nga hantod karon nadala pa nako ang fear, no. Kay walay protection nga nadawatan gikan sa kanahitabuan nito. May second experience, dili na ko elementary ani. Minyo na ko ani mga igsoon. One time sa amo ang family na ay trahedya nga nahitabo. No, our relatives, mga auntie na ko uncle went to Cotabato City para mag-attend og lubong sa isa na mo ka auntie. And then on the way nila pauli, no na ay trahedya nga nahitabo, atangan ng ilang sakinan, gidala sila somewhere sa bukid. And then tanan nga mga lalaki, including 3 of my uncle, they were kanang gipundo sila dito sa bukid, wala ko kabaloon sa lugar, mga auntie nila nakanaog, nakauli. And then, base sa istorya sa kong auntie, on the way sa pagpanaog nila sa bukid nga gidalhan nila dito, ang among mga uncle, ang mga lalaki nga sakay atong nga van, together with my uncle, they were kanang gipile sila ba, atubangan, no, galinya sila, gatindog, and they were about to be executed. Pumusilon sila tagsa-tagsa, no? And to cut the long story short, no, nangamatay tanang laki nga pasahero atong van, gi-execute gud sila, including 3 of my uncles na matay gud, no. And unsay naka-worst, unsay nakakuan ba kay ato nga lakaw, isa unta ko nga mukuyog ato. Kay ako unta ilang sakyan kay naami bunggo, ako unta ang mag-drive sa sakyanan. Pero wala, nahimo kong wala nakakuyog kay dili mo sugot akong asawa kay naami puya, naami first baby. No, and grabe, naghitabo na first to na ko nakita nga among balay guot kayo na itulok kalungon galinya. Kanang grabe nga trahedya nga na-experience na ko ba. Maghuna-una ko everyday, maghuna-una ko during salamay, maghuna-una ko. Kung naunta mi kanang naunta mi jet fighter nga ato gilinya na ako mga uncle dito gipangpusila lang putong ning hilabot nila. Nauntay superhero, nauntay someone no nga naka-stop, no, kung naa ako dito, ako na lang untay ning sacrifice, ipangtuklod na ko sila sa cliff para dili mo po sila. Ingon na ang akong huna-huna, no. Tungod kay matag-usa na to, kinahanglan magud ta og protection, no. Ingon na ang ako ang kuan ba dili isod mawala pag adto na mo Davao,
mga network pastor, pag-agi na ko atong dalana sa Malabang, dili dyan ako ikalimod ang kahadlok tungod sa traumatic experience nga ako na-experience atong dapita. Nga anak ko nga mao dyan ning dalana unta, kuyog unta ko, maapil unta ko. Pero salamat sa Ginoo kay naay protection nga naabot sa ako no? And yun no? Everyone needs protection. Ingnan na imong tapad, you need protection. No? Walay matag-usa nato nga wala nga ningihanglag protection. No? That's why karon sa modern days, nanay nag-involve nga mga security cameras, no? Nanay mga security agencies, nanay mga insurance para mo secure sa ato ang mga gamit ug sa ato mga personal nga kinabuhi. And you know what? Even the animals, bisan ang mga mananap, mga gagmay man og dagko, they need security. They need protection. Ang kanding, unsay protection sa kanding mga igsoon? Na sila sungay nga ligon. Every time na imong attack nila, ilahang sungagon. No? Ang kaning squid, ang squid walay sungay. Pero unsay protection niya? When in times of trouble, kung masense sa squid nga in trouble siya, unsay mahitabo? Kailangan mo ng ata. No, kanang black ink sa squid, iya nang i-excrete sa iyang body para malubog ang tubig ug maka-escape siya in times of trouble sa iya para protection na niya. No? Ang pagong, kailan mo pagong kanang bao? Ang bao hinay kay na mulakaw mo nay lami kayo kanon sa mga predators. Pero unsay protection nila? Tungod sa kahinay nila mulakaw, naa sila gahi kay nga shell. No, nga every time ma-feel, ma-sense sila nga they are in trouble, na trouble nga maabot sa ila, na predator nga padulong mo attack nila, they will just hide under their shell for protection. No? Tungod kay wala gyud matag-isa na to nga wala nang hinahanglag protection. No? Walay matag-isa maskin ang mga mananap kinahanglag protection. Okay? Pero karong buntaga, dili ta maghisgot sa ako ang kinabuhi, sa ako ang traumatic experience. But this morning, the Word of God, muhimong mo remind ni nato karong buntaga, muhimong mo encourage ni nato karong buntaga, nga adunay tinuod nga proteksyon nga gikan sa Dios nga labing gamhanan. Know that we have a protector, we have a defender, a powerful God, a mighty God in heaven who can even calm the seas, who can calm the storm, who can move the mountains. Muna nga, Diyos ang pwede na muhatag na itong proteksyon karong buntaga. The question is, unsaon? Napa ba ka diha? Natos ang palakpakan ng Ginoo. Amen? Hallelujah. Okay. Ang pangutana, unsaon na to na mahimong makabaton ani nga protection. Na ako'y nabasahan sa usa ka anonymous lang ni siya nga writer. Ningingon siya, you are safe, safety daw ta, dili tungod not because in the absence of danger, but in the presence of God. Salamat sa lima nga nakakuha akong balikon. Ningon ang usa ka writer, ningon siya, you are safe not because in the absence of danger, but because in the presence of God. Amen? Okay. Kinsay nakabalo sa ani nga pulong nga mag-pretend or kani magpa-as if. Kinsay kabalo familiar na? Kanang mag-pretend ba, magpa-as if. Adin ang pag-pretend or ang mag-as if, pwede ba siya nga mahimong protection sa tao? No, kana bang mag-pretend ba kanang another mamutbot na lang para mahimo makaprotect siya. Ang pag-pretend o ang pagpa-as if, question ni siya, pwede ba nga mahimong makaprotect sa tao? No? Pwede ba nga ang pag-pretend gawing protection ng isang tao? Halimbawa, example, sa school nga setting, ang isa ka estudyante, dili sa ganahag samok, no, di sa ganahan kopyahag assignment, di sa ganahon pangayo og papel. So nagpretend siya, nga stricto siya, then isog siya para walay manghilabot niya. No? So ang pagpretend nahimong
protection. Sakto ba? Mag-pretend para maprotektahan ang kaugalingon. But sa Bible, sa key verse nga itong gibasa, kinsa ang ato ang protector ang? Do you think ang pag-pretend mo epektibo at tubangan sa Dios? No? Do you think ang pagpas-as if or ang pag-fake diha sa Ginoo epektibo at tubangan sa Ginoo? Di ba dili? Padayon ta mga igsoon. What if nay usa ka Kristohanon? What if rani mahilig mo what if? What if nay usa ka tawo nga gi-fake niya yung relationship sa Ginoo? No? Nagpretend siya nga nasa relationship sa Ginoo. Nagpretend siya nga nag-devotional siya. Nagpretend siya nga nagbasa siya Bible. What if nagpretend siya nga nag-devo siya, nagpretend siya nga ning simba siya pero ga Facebook di ay? No? What if nayo sa katao nga nagpretend nga naminaw sa wali pero nag-check sa iyang messenger? What if raniha wala na diri sigurado ko. Amen? What if no? Nagpretend siya pero nag-Facebook na man nag-Facebook tay unsa kay mahitabo aning tawhana? No? Follow lang ta tungod kay makita na to ang result sa mga tao nga nagpretend or nag-what if nagpretend or nagpa-as if. No? Follow lang ta ha. Unsa kay mahitabo niya, no? Do you think maka-receive siya sa protection nga gi-promise sa Ginoo sa ato ang gibasa sa ato ang key verse, no? Makadawat makaha siya sa maong promise, no? Nga giingon sa Salmo 91, whoever goes to the Lord for safety, whoever's remain under the protection of the God Almighty can say to Him, you are my defender and protector, you are my God, in you I trust. Basta akong balikon, ang Ginoo, dili na to ma-fake. No? Ang Ginoo, dili pwede pa as if. No? Because our God is a true God. Okay. Kato akong question, no? Unsa kay mahitabo, no? Sa usa ka Kristohanon nga mag-fake or magpa-as if or magpa-as in. Naay tulo ka answer din dili na lang ta mo pangutan-on. Number 1, sayon ba, no? Base sa key verse na to, sayon ba i-claim ang promise sa Ginoo nga protection? Kung nasim huna-huna is yes, that's good. Kung nasim huna-huna ang answer is brag okay lang. No? Kung yes, imong answer that means naa na kay daghan nga experience diha sa Ginoo. That's why it's easy for you to say, yes Lord, I can claim that protection. Kung imong answer sa imong una medyo okay lang, marag okay lang. Sultian di ka kabuntagon, padayon lang, no? Padayon lang sa Ginoo kay kinahanglan pa ka maka-experience pagdugang. Kaning number 3, kung number 3 imong answer pero wala jud ni dinhi. Kung answer kung ang number 3 mo ano imong answer, lisod na pastor. Kay ang problema, ang main problem today is COVID virus and money. Unsaon pagprotektar sa Bible, hapakon na mo ng virus nga bisan ang mga sundalo, pulis dili kakita. Kung ingunana imong hunahuna, kung ingunana imong mindset nga lisod i-claim ang protection sa Ginoo, then wala na dinhi, then mao na ang mga tawo nga nag-fake diha sa Ginoo. No? Nag-fake meaning gi-fake nila ilang devotional, wala sing tubo ang ilang faith diha sa Ginoo. Amen ba? No? Ingon diri sa Ephesians 6:10-12. Ingon ang pulong sa Ginoo. Be strong in the Lord and His mighty power. Put on all God's armor so that you will be able to stand firm against the strategy of the devil. No? As a Christian, dapat kumpleto ta sa armor sa Ginoo. Ahaman na ito na makuha sa atong devotional, reading the Word of God. No? Simula, maora ni gibalik-balik. For us to become strong, for us to overcome the enemy, put on God's armor. Read the Word of God. No? Read the Word of God. Read the Word of God. No? Para mahimutang makastand, makabarog sa strategy sa devil. Sa ato pa, kung may strategy, ang devil, wala siya ning attack na to in one side only. No? Kung may strategy, daghang pamaagi, sa right side ni mo, lahi nga pamaagi, sa luyo ni mo, gi-strategize ta sa devil. He is planning
to attack us. The devil wants to destroy us, wants to kill us. Gusto niyang kawaton ang dapat unta natong madawatan nga gikan sa Ginoo. In many ways, dili sa isa ka pamagi. No, gi-strategize niya ang iyang pag-attack. So nag-remind ang pulong sa Ginoo para mahimo ta maka-stand firm. Put on all God's armor. No? We need protection. Din sa verse 2 ningon, for we are not fighting against flesh and blood, enemies, but against evil rulers and authorities of the unseen world, and against the evil spirit in the heavenly places. So we need protection, dili lang sa physical. Ang CCTV makaprotektar, ang security makaprotektar, but ang enemy wala lang sa physical. No? Naabot siya sa spiritual realm. Mao na ang tinuod na to nga battle. And walay any agency sa kalibutan nga mga protect na to ana except diha sa Ginoo. Amen? Napa ba ka diha? So kinsa atong great defender and our great protector? Ang Ginoo lamang. In the Bible, lalo tamo sa story sa Bible, ang great display of power sa Ginoo, no, makita nato sa Bible kung atong basahon, pinaagi sa gisulat sa mga tao nga naka-personal experience o personal nga nakakita sa gahom sa Dios. No? And kani nga mga karakter atong hisgutan karon, isa ni sila sa mga tao sa Bible nga naka-personal, naka-experience sa Ginoo. And I was amazed as they follow their story nga grabe ang ilang faith sa Ginoo. Even their life, bisin pa ang baylo ilang kamatayon, dili nila ibaylo ang Ginoo nga ilang giila as their protector. Are you ready? No? Let me take you to the story of Daniel and his friends. No? Dili na ko ni basahon tanan ha, just follow lang. In the third day of Jehoiakim, was the king of Judah, King Nebuchadnezzar of Babylonia attacked Jerusalem, no, and surrounded the city. The Lord let him capture the king Jehoiakim and seize some of the temple treasures. He took some prisoners back with him to the temple of his gods, small letter G, in Babylon, and put captured treasure in the temple. And one day, the king ordered iyang chief official, to select among the Israelite exiles, kato mga dinakpan nila, no? Kasi King Nebuchadnezzar, a Babylonian king, nagrepresenta ni sila og city or empire nga wala na kaila og Ginoo. Mga unbelievers. Actually, they worship idols, they worship God that was made up of bronze and silver. So dili gyud ni sila mga Kristohanon. And ang ilang gi-attack was Jerusalem, sa tribe of Judah, sa mga sakop sa taga Judah, tribe of Judah. Mao ni ang ilang mga nahimong prisoners, mga Israelite exiles, no? Explain nako para masabtan na to nganong nganani. Okay, one day, ang hari nga nakadakop nila, ihang gipatapok ang mga batanon, nga mahimo niyang parte sa ihang courts, sa manrabaho sa ihang courts. No, dapat handsome sila, intelligent, well-trained, quick to learn, free from physical defects, so that they will be qualified to serve in the royal court. And usa sa mga napili sa official was Daniel, kauban ang iyang friends, si Hananiah, si Mishael, and Azariah, nga puro taga-Judah. Puro mga dinakpan dito sa Jerusalem, taga-Judah. Kumingkag puro taga-Judah, puro ni mga Kristohanon, mga igsoon. Puro ni na ay relationship nga dili piki. No? Puro ni magtotoo si Ginoo, asin refine kayo ang ilang relationship sa Ginoo. Sila ang napili sa official para mahimong mutrabaho sa Babylonian Empire. No?
opposite sila, Kristohanon sila, gipatrabaho sila sa lugar nga dili mga Kristohanon. Okay? So Daniel, pag-abot na dito, kay gipili sila, kuanan na sa official nga, sige, tagay sila sa mga harianong pagkaon. Ihatag nila ang mga wine, ang mga pinaka-the best. No? But gingon diri sa version sa ako ang Bible, mga pagkaon nga naay orasyon ba? Wala ko kabalo unsay orasyon sa mga taga-Babylonia, but mga pagkaon nila lahi sa pagkaon sa mga taga-Juda. No? Mga harianong pagkaon sa taga-Babylonia, lahi sa pagkaon sa taga-Jerusalem. No? So ang nahitabo, ninghangyo si Daniel because Daniel together with his friends, ayaw niya nga, dili siya gusto nga mahimo silang mahugawan, mahimong unclean from the food nga naay mga rituals, mga versions sa kong Bible. Wala ko kabalon sa ritual sila, but dili sila gusto nga ma-unclean sila. Asa sila gusto dili ma-unclean? Atubangan sa Ginoo. No? Sa sugod pa lang, makita na to nga, dili sila gusto nga maipunan, dili sila gusto nga ma-unclean, dili sila gusto nga makasala at tubangan sa Ginoo. So gihangyo nila ang chip, tagailamig vegetables and water. For 10 days, makita ninyo nga mas healthier and mas stronger may compare aning mga ningkaon, aning mga harianong pagkaon nga with rituals. So, ang nahitabo, after 10 days, mas healthier sila. Ug tungod ni ini, kay nahimo silang unclean at tubangan sa Ginoo, God bless them. Gipanalanginan sila sa Ginoo knowledge and skill in literature, philosophy, ug ang labaw sa tanan, gitagaan sila si Daniel ug skill in interpreting vision and dreams. No, why? Because gimintain nila ilang kinabuhi nga unclean at tubangan sa Ginoo. No? Tungod kay naa sila relationship. They know nga kumusawsaw, kumusalo mi ani, naay mahitabo sa mong Kristohanong kinabuhi. They know nga kumuapi sila ana, in danger ang ilang relationship sa Ginoo. Di ba? Because they don't want to become unclean. Dili sila gusto nga mahugawan ang ilahang pakigkauban sa Ginoo. Ingon ana ni sila nga mga, dili lang mga gwapo, dili lang quick to learn, but grabe kakuan sa ilahang relationship sa Ginoo. Padayon ta mga igsoon. Sa ikaduha nga tuig, nga si King Nebuchadnezzar was the king, naa siya'y usa ka damgo ning abot, isa ka adlaw na, naay damgo nga naabot si King Nebuchadnezzar. Nga ning balaka gyud kay sa iyahaba, nga di na siya katulog, worried kay siya, upset kay siya, unsa man gyud ka ning mahitabo ani. So iyang gipatawag ang tanan niyang mga mananagna, ang sorcerer niya, tanang mga magician sa iyang dapit, iyang gipatawag. And this time gibutangan niya twist. Kinsa ang maka-istorya sa akong dream ug maka-explain, no? Tagaan ako higher position, tagaan ako gifts, tagaan ako taas nga ranggo diri sa akong courts. And unsay tubag sa mga advisors sa king tungod sa iyang demand ba nga lisod, imposible kaayo nga tag-anon niyang damgo, then i-explain pa gyud ingon na yung mga magicians, sige mahal na hari, istorya imong damgo kay among i-explain. Pero nasuko siya kay giilad ra ko ninyo. Gikan sa ako ang tubag, inyo hara kong binuangan, i-explain ninyo. That's why yung himo nga, istorya ninyo akong dream, and then i-explain, and I will reward you. Pero kung sa ingon sa mga advisors, there is no one on the face of the earth who can tell your majesty what you want to know. No king, not even the greatest and the most powerful has ever made such a demand of his fortune tellers, magicians, and wizards. What you are asking, your majesty, is so difficult that no one can do it for you except the gods, small gods. What daw lain makahimo to except the gods, small gods? And they do not live among human beings. So sa ito pa, imposible, wala dyan makabuhat. Wala bisin unsa nga small gods, nga Diyos ang makahimong makatagaan sa dream sa moong hari. So sa kusuko sa hari, ihang giingnan ang ihang mga court official, sige, kung walay maka-interpret sa ako ang dream, pamatyon ako tanang official sa ako ang court, including Daniel and his friends.
No? So nabutang na sa danger ang kinabuhi nilang Daniel. Then Daniel went home. So, siguro, kung kita giignan ato, sugod karong June, wala na kay trabaho. No? Kung sa ato ang present ba. But terminate na ka, wala na ka. Kick out na ka kay naapektuhan ta sa COVID. Unsa kay bation nimo? No, siguro masuko ta, maghilak ta, mabalaka ta. I am in danger na ako'y mga anak. But unsay gihimo ni Daniel and his friends, ning uli sa silang balay, yang giignan ng iyang mga friends mo ni naitabo. And he told them, pray to God of heaven for mercy. Wala siya ilaing giingon. No, wala siya giingon nga, ugma bay, musibat na ta dinhi sa Babylonia, kay patay ta, patyon ta sa hari. Unsay yang giingon? Pray to God. No? Ingon siya, pray to God, ingon ana sila kakuan sa ilang Ginoo ba? Sa ihang Ginoo nga, ang Diyos ni Daniel can really protect them. Their God can really defend them in times of trouble. No? Sa iyang gingon, pray to God. Walay lain. No? Pray to God of heaven and mercy to ask Him and explain the mystery to them that they would be not killed along with the other advisors in Babylon. So nag-ampo sila, wala ko kabaloon sa ilang pag-ampo. Basta they praise God, they worship the Lord, no? Katong Dios nga atong gisimba ganina buntag, di ba wala na to gi-fake atong simba ganina. The same God nga ilang gisimba. The same God nga nag-protect nila Daniel. Amen? No? And Daniel, nangato siya sa king, ug iyang gingnan ayaw i-execute niya ako mga kauban sa trabaho, hari. No, I can interpret your dream and then I can explain to you. And then, to cut the long story short, nahimong na-explain ni Daniel, ug nahimo pang napasidunggan sa hari nga dili Kristohanon ang Dios ni Daniel. No? Sa ato pa tungod sa kanang intensity sa ilang pagpangalagad sa Ginoo, ang sa ilang relationship sa Ginoo nga dili sila mahadlok bisan pa sa kamatayon, no? Atubangan sa nag-threat nila, nahimo pa siya naka-appreciate sa Ginoo ni Daniel, sa atong Ginoo. Nga ang Ginoo dai nato mas gamhanan compared sa Dios nga ilang gisimba sa Babylonia. Amen? No? And then one day, last na day, ang hari, naghimo siya og statue. Itawag niya tanang princess, tanang mga tao, tanang different language sa ilang dool, sa ilang nasod. And then iingon siya, after mo tingog ning mga trompeta, mga instruments, tanan mahimong muyukbo sa akong giset up nga, Diyos, ang dili muyukbo o mo-worship ani, pagapatyon, pagasilutan. Og tinuod, naabot na nga panahon, and then here comes the friends of Daniel, si Misach, si Abednego, o Shadrach, no? Pagtingog sa mga trompeta, ning bow down tanang tawo, pero silang tulo, because kabalo sila kinsa ilang Dios. Siguro, pag bow down, ning ana ra sila. Ning tingog na pagbalik, nanindog mo tayo, ning tingog mo pagbalik, ning bow down na po sila pag humagtingog, siguro, ana ra silang tulo. Og nakitaan sila. Og sa kasuko sa maong hari, to cut the long story short, gisilutan sila, ihagbong sila dito sa fire furnace. Oh, butan ta dako kayo nga microwave oven. Kay wala man sila ning simba sa Dios, gitambog sila dito tungod sa kasuko sa hari. Og sa paglabay nila dito, gipaset og pila ka degrees nga ang sundalo nga nag-itsa nila nasunog. Og ang tulo ka friends ni Daniel dito sa sulod, nag-agbay-agbay lang sila, galakaw-lakaw sa kalayo, sa kainit. Ug ang katingala sa hari, kay tulo ang giitsa, naa sila nakita nga ikaupat, which is the angel of the Lord, nga nagkuyog nila, nagprotektar nila. Ang tungod ani na amis ug maayo, ang hari nga si King Nebuchadnezzar, ug iya na pong gipatawag, no, iya na pong gipatawag ang tulo iyang gipagawas sa maong oven. Ug iyang giistoryahan. Ingon siya nga, your God is the greatest of all gods. No? The Lord over the kings and the one who reveals mystery.
I know this because you have been able to explain it sa ihang damgo. Then Daniel, a high position presented with him, with many splendid gifts, put him in charge sa province dili ni si Daniel. Sa iyaha manining friends. Shoot lang ha. Okay. Sa atong atong time nga isiluta na sila, iitsa sila sa fire furnace. Ganahan kay ko sa tubag sa tubag ni Shadrach, ni Meshach ug ni Abednego. Ingon sila kay siluta naman sila kay wala sila ni worship sa God. Ingon sila, Your Majesty, we will not try to defend ourselves. O dili na mo dependahan, dili mi mo depensa sa among kaugalingon. If the God whom we serve is able to save us from the blazing furnace and from your power, then He will. Grabe ang pagtuo mga igsoon, no? Grabe ang ilang kanang pagkahibalo sa Dios, bisan pa sa fire furnace, kaya silang i-save sa ilang Ginoo. Nawala na gali sila nagunahuna nga mo escape to defend themselves, no? But even if He doesn't, Your Majesty, kung dili man gali may luwason sa among Dios, sigurado mi nga dili gyud mi mo bow down sa imuhang giset up nga idols. No? Ingon ana ang kanang pagtuo ani nga mga batan-on, Daniel kauban siyang friends, nga bisan pa sa kamatayon, no? Dili nila ibaylo ang ilang Dios because they know unsay capacity sa Dios nila nga mo protektar nila. Tungod kay suod sila sa Ginoo, tungod kay well-refined ang ilang relationship, wala nila gi-fake, wala nila gi-pretend ang ilang pag-devotional, ang ilang pagsimba sa Dios. Kabalo sila, nakaila sila sa Ginoo, gabisin pa ang kamatayon ng ilang utubangon, kayang proteksyonan sa Ginoo. Amen ba? No? Ingon ani ta dapat, no? Dili ta dapat kanang mahimong magduha-duha ba? Dili ta dapat kanang mahimong mo relax. Dapat mo salig ta sa Ginoo. Dili ta dapat magpretend or magpa-as-if atubangan sa Ginoo, kay kung maabot lang, kung magpretend ta, kung pa-as-if lang ta, maabot lang ang gamay nga pagsulay sa ato ang kinabuhi, no? Mapuno din ta sa kabalaka. Ang faith mailisan mapulihan dayon sa fear. No, ang atong pagtuo sa Ginoo kung gina-fake na to ba sa isa ka semana, tulo ra ka adlaw ang imuhang tinuod nga pakig-devotional, ang the rest of that days was gi-fake lang nimo kanang wing ko gi-fake kanang wala jud nimo giseryoso ba. Wa jud nimo gigahinag oras, mao gining orasan nga mobasa ko, mao jud ning orasan nga mosimba ko, mosayo jud kog mata kay mosimba ko sa Ginoo. Karon kana mo na yung mga dili fake ba. Pero kung kanang kanang na lesser na lang ang time para sa Ginoo, for me that's faking. That's pretending na, no? So dili day taangay mo pretend sa Ginoo. No, kay kung maabot ang gamayng pagsulay, unsa na lang kahaog dakong pagsulay, no? Mahimo og yung ang faith na to sa Ginoo mapulihan og fear. No, dapat naatay tinuod nga relationship sa Ginoo. Dapat ikaduha na kay tinuod nga time sa pagbasa kanang iset gyud nimo mga kani magbasa jud ko walay makadisturbo nako. No? Magpalong kog cellphone. Walay mo disturbo nako kay magbasa ko. Dapat na kay tinuod nga pagsalig diha sa Ginoo sa iyang pulong ug walay pagduha-duha. No? So unsa di angay natong buhaton para katong gi-promise sa Ginoo nato nga protection para ang Dios, God Almighty, mahimong our personal defender and protector. 3 points. Number 1. No, naay tulo ka kuman. Gabasi ko sa katong key verse na to sa Psalm 91, 1-6. Kiunsa day angay natong buhaton. Una, ay lang ha. Okay. Una, point number 1, sa Psalm 91 verse 1.
Ingon din na ay tulo ka command para mahimo na to ang Ginoo mga personal protection. Number 1, go to the Lord. Di ba? Whoever goes to the Lord for safety. Number 1, go to the Lord. Ang pagduol sa Ginoo, nag-require siya og time, pagtuo, nag-require og sakripisyo. Tungod kay ang dalan padulong sa pagduol sa Ginoo is lisod, sigpit. Sakto ba sigpit, no? Guot, lisod agian. No? Muna nag-require gyud siya og kanang strength, nag-require siya og time, nag-require siya og sakripisyo ang pag-adto, ang pag-go, pagduol diha sa Ginoo para makabaton sa protection. Nagingon sa Salmo 34, Gs, that even the lions go hungry for lack of food. Bisan pa ang mga lion nga king of the jungle, no, gutumon sila kung kay mawad-an na sila pagkaon. Apan katong mga tawo nga moduol sa Dios, moobey ug mosalig sa pulong sa Ginoo, will lack nothing. Salamat sa lima nga ning amen, no? Ingon sa Salmo 34 Gs, bisan pa ang mga lion, the king of the jungle, maayo kay mughunt, maayo kay mangitag food, maabot sa panahon nga gutumon sila for lack of food. Pero katong mga tawo nga moduol sa Ginoo, musalig og moobey sa Ginoo, will lack nothing. No? Walay magkulang nato sa dihang moduol ta sa Ginoo. Amen ba? No? 2 Thessalonians, Isaiah 45:22 nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Turn to me now and be saved, people all over the world. I am the only God there is. No? If you want to be saved, if you want to be protected, dili lang sa physical but sa spirituhanon po nga battle na to sa ato ang kinabuhi. Kinsa day atong igo, kinsa day atong duolon, walay lain but ang Ginoo lamang. Okay? Point number 2. Remain under the protection of the Almighty. No? Ningingon ang pulong sa Ginoo sa Salmo 34, His angel guards those who honor the Lord and rescue them from danger. Kanida yung pag-stay na to under the protection sa Ginoo, importante kayo ni. No? Kaya ang pagpamuhat sa Ginoo sa atoa is proseso. No? Dili pasabot nga ning gunit kag Bible, ning basa ka, ning simba kag kaisa, okay na na. Kundili ang Ginoo mamuhat sa atong kinabuhi in a process, no? Taas nga pamaagi, kung makapasar ka ani nga test, then next level, ingon ana ang pagpamuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why the word of God, point number 2, we need to remain under God's protection. Dili pasabot nga okay naman mi pastor, okay naman among negosyo, okay naman akong pamilya, pwede nga mo distansya ko nimo gamay kay okay naman mi. No. Tungod kay proseso mamuhat ang Ginoo sa atong kinabuhi. No? Step by step. Kung okay ka karon ayaw sugot nga okay ka. Pangitag paagi nga dili ka mo okay. Kay that means next level. Okay ra man karon ayaw sugot nga magpaanod-anod lang ka kay okay naman ka. Pangitag pamaagi nga dili ka mo okay kay para maabot ka sa next level. Kay again, proseso ang pamagi sa pagpamuhat sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why we need to remain. Wala na ingon nga kung ma-okay palayo, but we need to remain under the protection of God. 2 Thessalonians 3:3 ngadto sa 4 ningon, but the Lord is faithful and He will strengthen you and keep you safe from the evil one. Sa diyang nata under sa protection sa Ginoo, mahimo tang safety. Batok sa kaaway, sa evil one. Third and my last point, mga igsoon. In order for us nga mahimong maka-claim sa protection that mahimong God is our defender, our Almighty, as our protector, we need to trust Him. Salmo 9:10 nagingon, those who know you, Lord, will trust you. You do not abandon anyone who comes to you. Sa diha na mo sa alig ta sa Ginoo, no? Just like Daniel and his friends, kung dili lang mo bow down, patyon sila. Siguro kung kita to, o sige, kung dili mo basa aning amo ang ritual,
Matangtang mo sa trabaho, pwede lang to sila din nila. Sige ba, kikinidhatay ta, i-fake lang na to ni. Bow down lang ta, pero dili gyud loyal gyud ta sa tong Ginoo. Pero wala eh. Because they trust the Lord. They stand atubangan sa mga princess, sa mga hari, different language, sa mga people, that naa sila Ginoo nga pwedeng mo protektar nila. Because they trust the Lord. No? John 14:1, do not let your hearts be troubled. Trust in God and trust also in me. Ingon ang pulong sa Ginoo. So kinsay pinaka the best nga protector na to, nga biskin sa espirituhanong bahin sa itong kinabuhi, maprotektahan ta? Ang Diyos lamang labing gamhanan. Sa katapusan, akong as a recap, matag-usa na to ng ginahanglan yung protection. All of us, we really seriously need protection. Gikan sa labang makagagahom, nga mao ang atong Diyos. No, in the Bible, gihulagway ta sa Biblia nga mga karniro. No, walay sungay ng karniro, wala nay amot unsay pamaagi nila nga mo protect, magtapok ra siguro sila para dili sila makaon sa ilahang sa predator. Gihulagway sa Biblia kita nga mga Kristohanon as mga karniro. Mga karniro nga gatapok nga gipalibutan o mga wild animal nga ready to eat and to kill us. No? Nana sa Bible, gihulagway ta nga kita ang mga karniro nga gipalibutan sa kaaway nila nga andam ng kaunon. Sa mga bangis nga hayop ang andam nga birahon ug paakon. Pero kung ang Dios naa nato as our protector, as our defender, then who can be against us? No? God is powerful, He is mighty, and He defeated already His enemies. Kung kita mo atubang sa enemy, dili na to kaya, but si Lord, gipildi na niya, anong dili pa na to sa kwaon niyang protection. Amen? So again, duol ta sa Ginoo. Point number 1, let's go to the Lord. Remain ta sa iyang protection. And the last, trust Him sa tibuok na tong kasing-kasing hunahuna o kinabuhi. Amen mga igsoon? Daghang salamat. God bless sa tanan. Insay ning sakang pagtuo karong buntaga. Nagpalibutan gyud ta karon sa daghan kayong klase-klase sa atake, no? Magkalala pa ni na-sense na ko sa akong spirit, magkalala pa ni siya. Ngani update nato nga nagkadaghan ang mga nahimong na apiktaran sa atong palibot karon sa tibuok kalibutan. Na-amaze kay ko sa Amerika 6,000 sa ana lang adlaw ang apektado sa COVID. Dili makita ang kaaway nga mubiktima og mga kinabuhi. Dili pod makita ang kaaway sa kahadlok dili pod na siya makita. No, dili na makita. No, makita siguro siguro klaro ra gyud kayo kung wala tay pagkaon, wala tay wala man atong pagkinahanglan, pero kanang dili makita mao nay pinaka nato kanang kaaway nato. But salamat sa Ginoo, gidalata nga atong pagtuo mo gamot pa gyud ba? Wala man gud tay laing kadangpan, no. Bisan pa gani ang panggobyerno sa tibuok kalibutan nakabalo nga only God ang Dios ra gay makahimo aning tanan. So kitang katawhan sa Ginoo, kinahanglan nga mukuan gyud ba, ma-built in nato ba kanang mahimo gyud siyang kaparti nato ba? Katong gitudlo sa ato karong buntaga, ang pagsalig, ang pagduol, maurumang gyud atong puhunan aron mulig-on pa gyud ta. No, kay paggawas nato ani matubang ta tibuok adlaw, tibuok semana, matubang tag mga balita, matubang ta sa atong reality sa atong panahon karon. No, sa atong panahon karon, tas daghan pa gyud kayo mga balita nga kay mo na paingon ana, no? Unsa ka ang kana ang vaccine kuno mao kuno ni tatak na murag daghang kaayong panghadlok nga iitsa sa kaaway, pero mga katawhan ta sa Ginoo. Dili siguro ta makaabot anang gipang nahitabo nilang Daniel sa iyang mga kauban katong mga dakong tawo sa Ginoo, pero sa simple nga paagi gusto sa Ginoo nga dili ta mapildi sa atong time karon.
No, di ta mapildi ba sa kahadlok, di ta mapildi sa kakulangon. Kanang nagkinabuhi gyapon tang normal, dili new normal. Kanang gitawag nila karong new normal nga lahi nga pamagi kun dili. Ang atong pagtuo na ara gihapon, no, wala mausab. Ang pulong sa Ginoo wala mausab, ang Dios wala mausab, yesterday, today, and forever. Nganong dili nato diha ipundar. So sa ato karon sa tuwa atong tanaw atong kaugalingon. Kung naghatag-batag akong panahon sa Ginoo, kung gahatagan man natog bili ang mga butang sa Ginoo, muani ta sa mga benepisyo sa Ginoo. Kay manindog mo maigsoon, siya nga ilalom sa landong sa pako sa labing gamhanan, ilalom sa protection sa Dios. Siya nga nagpailalom sa landong. Ang iyahang pagduol sa Ginoo dili kuan kanang panalagsa kun dili mapadayunon. Nagpabilin siya. Ato ning kantahon ning awit para mahimo gyud tang kuan bak mapahinumduman. In the shelter of thy wings. Karaan kay nga kanta no. Ambot na bani sa kuan. In the shelter of thy wings I will hide in you. Hide in you. Magtago ko Ginoo. Musalig ko nimo Ginoo. Wala ko kabalo unsay mga kahadlok gibutang sa kaaway sa imuha. Atong pamilya, atong mga anak, sinaguna-una ka, unsa kay dangatan sa akong mga anak no. Matod ra sa usa, akong anak karon 10 months nya di man kagawas basin siguro moabot na lang nig 20 di ni kagawas dito sa Gaisano. Kay mga minors di pagawason. Ang mga seniors, di pagawason, pero sa ngalan sa Ginoo, doon na tayo freedom diha sa Diyos. No? So, let's just kung atong kaugalingon, Lord, in the shelter of thy wings, magpasilong ko Ginoo. I will hide in you, I will hide in you. There's no other place, walay laing lugar. So, every time, no, bisag na atang permis, devotional, nagbasa. Pero nagkani panahon nga atakihon ta, balik din ta sa Ginoo, Lord. Kau ang akong taguanan, kau akong shelter. Woo! Hallelujah, we honor you, God. Ang uban ako makisaunan, walay mga trabaho pa. Ang uban Ginoong Dios, ning gamay, ang mga panginabuhi. Batasayod me under your wings. Dili minimo pasagdan Ginoo. Sa dihang magpasilong me na ami sa gamhanan nimong pag-atiman. We give you praise, God. In the shelter of thy wings, I will hide in thee. Hide in thee. There is no other place that I would rather be in the shelter of thy wings. Let's lift our hands and sing this together. In the shelter of thy wings, I will hide in thee. Hide in thee. There is no other place that I would rather be in the shelter of thy wings, and I will find your loving kindness. I will feel your warm embrace. I will hear your voice, and I will rejoice in the shelter of the wings. Tanako na Bisaya dan. Sa landong sa imo bako, magpasilong ko. Magpasilong ko. Ginoo. Ginoo.
diha lang sa landong Awit ni sa Ginoo igsoon. sa landong sa imong pako magpasilong ko Ginoo wala na laing labing nakapadulngan ko diha lang sa landong mo umangkon ugmaan kun ko ang ugma mo mabati ko ang hikap mo sa tingog mo malipay ako diha lang sa landong mo Maangkon ko. ugma Kun ko. mabati malipay ako diha lang sa landong Ug maangkon ko. ugma Kun ko ang ugma mo. Mabalik ko ang hikap mo. Sa tingog mo, malipay ako. Diha lang sa Let that song minister to us, God. Sa mga kahadlok, kabalaka, yatuman sa imo makatawhan, Ginoo. Salamat nining buntaga, Lord. Padayon kang nagpaila ka namo. Kung kinsa ka nga Dios nga among gisimba. Kinsa ka nga Dios nga giatagan namo og panahon sa among kinabuhi. Usa ka Dios nga dili mausab. Usa ka Dios nga likod Amen kadakpan namo sa tanang panahon. hallelujah God, kinsa man karon ang kaigsuunan, Ginoo, nga napay pagduha-duha, napay daghang kabalakan ning gusto mo mutabon, Ginoo. Karong buntaga, Lord, I pray, arise ang among pagtuo nimo. Mudugang pagyud migdukdot sa imong pulong kay imong pulong, Ginoo. Mupalig-on pagyud namo ning katapusang kapanahonan. Dili na sayo namong giatubang, o Dios. Niya nami sa nagtalitapos nga kalibutan nga among gipuy-an. Ug ang makadaog lang ani, Lord, mga tao sa pagtuo, Ginoo. Ug kami niya among gipresentar among kaugalingon, Lord. Let your spirit minister to us this morning, Lord. Matangtang ang unsa mang kahadlok ug kabalaka yes Lord sa nakagrabe nga giatubang namo, nagkadaadlaw, nagkadili maayo. Ug asa ni padulong, Lord, unsay padulngan ani ang among kinabuhi. Lord, nasa imong wakamot, and I pray, Lord, kinsa may maigsuon karon, Ginoo, mga tangtang, Ginoo, ang mga panguna-una na dili gikan nimo, pulihan ni sa pagsalig, pulihan ni Ginoo sa pagtuo, pulihan ni Ginoo, pulihan ni Lord, kay ikaw nga ang Diyos sa gugma, dili mo pakyas ka namo sa diyang magpabilin minimo, magpabilin nimo, Ginoo, landong sa imong pako. yes Lord Sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, sa ngalan ni Jesus, gideclare na ko sa imong kasing-kasing igsoon, malig-on pa kaning katapusan kapanahonan. Moabot pa nimo ang pagtuo nga
Kanang nagtindog ka sa bato nga di gyud ka matarog sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Akong gideklara, mailalong ka sa landong sa pako sa labing makagagaong. Nga sa diyang mugawas ka sa imong balay, sa diyang mutanaw ka sa kalisod sa kalibutan. Makita na imong kaugalingon, ibabaw ka sa panganod, ibabaw ka sa landong. The sun will not harm you by day, nor the moon by night. In the name of Jesus, dili ka maunsa. Palibutan ka sa mga anghel sa Diyos. Sa ngalan ni Jesus. Lord, among gideclare ang imong pulong. Gideclare na mo imong protection, ibabaw na mo. Kinsa ay makaangat karong panahon na, Lord, kami nga mga anak nimo. Amen. Kami nga nasa pagtuo. Yes. So thank you, God, in the name of Jesus. Thank you kayo, Lord. Woo! Tama ko, God. Hallelujah! Woo! Oh, Lord. We give you praise. We give you praise, Lord. We give you praise, Jesus, Almighty God, We give our you protector. praise. Oh, our protection, Lord, you are. Woo! We give you praise. Salamat o Diyos. Alam doon imong ngalan, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you sa imong pagpapahinumdom na mo. Unsa ka kagamhanan nga Dios nga mong gialagad. Daghang nakasinati nimo, Lord, padaymi mo sinati. Taas nga pagsinati sa imo hanggahom sa among kinabuhi. Thank you for your word, Lord. Thank you, Lord, for your presence ani dapita. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Amen. Og amen. Ingkod sa mo kadyot igsoon. Ingkod sa kadyot. Hallelujah. Doon na tayo sa kabisita. At tayo sa kabisita diha sa tatong VIP. Napatong bisita. Okay, palihog kong tindog igsoon. Oh, nara di ay. Okay. Gusto lang ko mo personal ni mo gingon nga ang Diyos nga dili makita, pwede siyang mupuyo sa imong kinabuhi. Espiritu siya, kung kita dunay dapit sa itong kinabuhi, yung gitawag og espiritu. Ang tao, lawas, kalag og espiritu. Sadang nakasala ang tao, ang espiritu nato naputol sa presensya sa Diyos. Ang bugtong paagi nga makunik ni balik, dawata si Kristo ay mong Ginoong manluluwas. O ang espiritu sa Diyos, sama sa ingon nga, hangin ba? Di na to makita. Pero sadang mutuota, imong madayag nimo ang buhat niya sa imong kinabuhi. So aron pagdawat ana igsoon simple kayo. Gusto kong mulid nimo sa prayer karong buntaga. Sabat lang ani nga simple nga prayer. Kaming tanan mo appeal nimo. Among i-repeat ni tanan para makasabay mi sa imuha. Okay. Just close your eyes, feel the presence of God aning dapita. Sabat nako. Amahan nga langit nun, daghang kayong salamat sa imong gugma kanako. Salamat sa gibuhat sa imong anak nga si Ginoong Jesus. Gibayad sa akong mga sala aron pinaagi sa makamatayon ni Ginoong Jesus. Makabaton ko og relasyon uban kanimo. Amahan karong buntaga akong gidawat si Ginoong Jesus sa akong kinabuhi. Lord Jesus, ikaw na karon ang akong Ginoo ug manluluwas. Pinagi sa pagtuo, ang imong espiritu nagpuyo na sa akong espiritu karong buntaga. Salamat, imong promise, kinabuhing walay katapusan. Ug ako nang gituuhan karon in Jesus name. Amen. Wow. Igsoon, dahil sa tindog, ako kang encourage to read the Bible. Ang Bible, mag-abot ang pagtuo sa pagbasa, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo nasa Bible. So, walay laing source of kahibalom about the Lord Jesus, prinsipyo niya, it's the Bible. So, kaduha gusto pud mi mo invite nimo og cell group kung naay nag-invite nimo diha do na may panagtigom nga ginagmay nga gitawag og cell group
we invite you nga mahimong ka-party ana. And next Sunday, mo invite po nimo balik para makapadayon ka pagpaminaw sa pulong sa Ginoo. Just bless you as I pray. Ana nyo makamot niya igsoon, Lord. Just pray for my sister. Salamat Ginoo karong buntaga. Nabatunan niya imong Espiritu Santo. Kung makapadayon siya da kanimo Ginoo. Padayon ang pagtuo diha sa pag-ila kanimo. Bisan pa sa mga butang angay niyang katunan, Lord. I-bless siya kauban niyang panimalay ug iyang panginabuhi. Salamat Amahan. Mo siyang gituboy diha sa trono sa imong grasya. In Jesus name. Amen. Amen. Wow. Okay, manindog mo, Maison. Nindog mo, Maison. It's another day of victory. Amen. No? Sa atong kuan, sa atong syudad, padayon na itong yampo nga dili mo increase, doon naratay 10, then naayon na daw ang 4. Padayon na itong increase ang atong prayer, no? Nga dili ta mabalik sa ACQ, sa Cebu karon, perting daghan na kay sa Cebu, so taga Cebu nga mo ani diri, i-quarantine yun sila tungod kay ang taga Cebu ning grabe ang kadaghan, no? Nangakuyawan na sila diadto tungod kay ang ilang mga barangay nakuan na daghan na kay naapektaran. Ang atong prayers atong syudad is tanang pultahan, mga port, kanang eroplano, kanang sa airport, mga agyanan ba spiritual atong pangsirad-an di gyud kasulod ang COVID-19, no? Nga kahimo og dili maayo. Ang ubang lugar wala sa Davao pa sila pagsimba nga ani. So kita salamat sa Ginoo. Ikatulo na nato ni. Kaupat na. Oh, you see, 1 month na. Woo! Thank you, Lord. Nagmas gyapon ta. Sige lang, salamat sa Ginoo. Okay? Tayo pa sa atong kamot and just praise God. Thank God. Salamat Ginoo sa privilege. Oh God, modified me Lord. Moabot mi Ginoo nga dili gyud ni makawat nga kahigayunan sa pagsimba hiniusa. Thank you Lord sa tanang victory tibok simana. Tanang giayo nga nagbalatian. Tanang gipakaon tibok simana mga anak nimo Ginoo. Sa kusog, sa protection kada adlaw Ginoo. Di gyud makaabot na mo ang tanang buhat sa kaaway sa ngalan ni Jesus. Lord, among gi-declare this day, you are our Almighty God, our defender, our protector, Lord. We are under your wings. Lord, under His protection tibok simana, provision tibok simana, may panglawas tibok simana. Sadang among i-declare sa among wa mahitabo na sa among kinabuhi, sa among panimalay o sa among mga panginabuhi Amahan. Dalaygon ka sulay katapusan, kaduganan imo lamang, himaya imo lamang, ang pagkahadlok Lord mag-aabot sa mata mo sa kanamo. The fear of the Lord God mukrip sa among makinabuhi. Manguli ming malipayon Lord, manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.